Plus atong text karon buntag mga ison. Uh, Ephesians chapter 1, uh, one. Atong tiwason ang mabilin portion sa chapter 1 verses I think 15. O pulong sa ginoo alang kanato karon may son, uh, let us hear and receive his word. For this reason, because I have heard of your faith in the Lord Jesus and your love toward all the saints, I do not cease to give thanks for you, remembering you in my prayers that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you a spirit of wisdom and of revelation in the knowledge of Him, having the eyes of your eyes enlightened that you may know what is the hope to which He has called you, what are the riches of His glorious inheritance in the saints, and what is the immeasurable greatness of His power toward us to believe. According to the working of his great might that he worked in Christ, when he raised him from the dead and seated him at the right hand in the heavenly places, far above all rule and authority and power and dominion, and above every name that is named, not only in this age but also in the one to come. And he put all things under his feet and gave him a head as head over all things to the church. which is his body, the fullness of him who feels all in all. Okay, ang uh, sermon this morning, akong itulan o A Life of Thankfulness and Prayer. Uh, si Puritan Thomas Godwin, nagsulat matod pa niya. Thankfulness to God is most profitable because it is the way to get more. It is profitable because it is the way to get more. Therefore, let your requests be made known with thanksgiving, otherwise requests alone will not move God. Matot It is not earnestness only for what you want, but thankfulness for what you have must prevail. Nagatag din sa illustration. As you use to put water into the pump to fetch more kananibito ang tubig at tumputangan ang bumba butang na tubig para pagbumba mo gawas ang tubig. ngayon din siya so return thanks to God to fetch more mercies in prayer. now to Goodwin thankfulness and prayer go together. it is in fact an an ending cycle when you begin or begin to be thankful to the Lord sa tanan ng mga butang and that your thankfulness will lead into prayer mahimo na siyang an ending cycle mga ikson the more we are thankful to God for His blessings the more we pray to God with thankfulness for more blessings And the more we pray with thanksgiving, the more we receive mercies from God. And the more we receive mercies from God, the more we become thankful. And the more we become thankful, the more we come to God in prayer and thankfulness for more mercies. And it goes on and on and on. And the cycle never ends. Thankfulness and prayer then become life. Mahimaw na siyang life na to. The more we are thankful, the more we pray with thanksgiving. The reason why nga di ay dili, the prayerful is because we're not thankful enough sa mga blessings that we receive from God. In fact, kung mabantayan nimo ang imong mga prayer ug ato mga prayer, puro ra siya request, puro ra siya request, uh, puro ra gid siya usahay nanay bagulbol nga mga pangreklamo sa Ginoo nga ato mga pagampo. And instead when we come to God and even to lay a request sa Ginoo, sama sa ni Paul sa Philippians, that our request sa Ginoo be made with thanksgiving. And the reason we are not thankful is because we cannot to recognize the greatness of the blessings we receive from God and our unworthiness to receive these things. That's the reason nga dili kay thankful because wa kay nato ma recognize because we refuse to think about God's blessings ato and to look at ourselves nga dili ta angay aning mga butang Nakunti na tunay buhaton nga daghan kay blessing no, on daghan kay blessing ang Ginoo sa saving us and everything ng mga panalangin sa Ginoo sa physical man spiritual man and all blessings sa sa especially his blessings in the heavenlies in Christ Jesus and to look at ourselves that really ita worthy aning mga butang so when we look at these blessings and look at our unworthiness and yet still God was so glad to bless us all these blessings mahimutang thankful and the more than mahimong thankful our thankfulness ato ning magleadness ka na to, ngad to sa mga pagampo sa Ginoo you know, for more blessings and the, the more he answers us the more we are thankful ngad to sa Dios mga iso. prayerfulness and thankfulness should be a life that characterize the believers nga naka-receive og mga Blessings that you know that we are in, we are not worthy of. Now here in our text, post thanksgiving for the Ephesians led him to pray to God that they may know God more. Matutupan niya sa verse 15. For this reason, because I have heard of your faith in the Lord Jesus Christ and your love toward all the saints, I do not cease to give thanks for you, remembering you in my prayers. His thankfulness for the Ephesians, faith and love led him, led Paul to pray for them, uh, for more knowledge of God and His favor upon them. No doubt, mga Ikson, that Paul's life was one of thankfulness and prayer. In fact, kung naamay mga butang na para kang Paul na dili na to undangan sa paghimo, mga Ikson, is kaning pag-ampo o pagpasalamat sa Gino Duhani ni kabutang nga giingon ni Paul sa mga letters nga angay natong dili undangon sa pagbuhat like for example sa 1 Thessalonians dingon siya sa 5:17 pray without ceasing and concerning thankfulness aning nga letter niya sa Ephesians sa chapter 5 verse 20 dingon si Paul to give thanks or give thanks always and for everything to god the father in the name of our lord jesus christ na kung naay butang na dili nato undangon ang mga pagampo o pagpasalamat ngadto sa dios mga igsoon and i believe sumala saging ni paul mga igsoon nga na follow me as i follow christ imitate me as i imitate christ mga butang kini nga angay natong suunon diha yeah, kang Pablo and certainly it is because also naani kang Ginoong Hesus Kristo mga isod na kung si Pablo na himo man siyang mapasalamaton og may nampuon nga tao, certainly Christ was Certainly, golay makalabaw kang ginong Isu Kristo sa pagka mapasalamat nga to sa Dios o sa iyahang pagka manginampuon mga Isu. Marang si Pablo nagingon siya, follow me or imitate me as I follow and imitate the Lord Jesus Christ my soul. Now brothers and sisters, since we are people who undeservedly received countless blessings from God, let our lives be one of thankfulness and prayer. Dili life sama sa katauhan sa Gino Israel nga nahimong kinabuhi sa pagbagulbol bagulbol kanunay sa Dios taliwala sa kung imong tan ang ilang kaagi grabe ang ilang kasinatian sa mga milagro -provide sa o pag-provide sa Ginoo even sa ilang kagawasan sa kaulipnan sa Ehipto tapatabok sila sa Ginoo mga igsoon nga safety kayo gitunga sa Ginoo ang dagat aron sila mahatod sa dapit luna nga sa Ginoo gipasalig sa Ginoo gipromise sa Ginoo kanila nga naa didto ang comfort mga igsoon Niabot sila sa dapit while they uh, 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 traveled mga isong gikan sa Ehipto paingon sa promised land sa Ginoo nagprovide ng Ginoo protection sa ila naguban sa Ginoo ang Ginoo sa ila ang presensya sa Ginoo oh, mga isong naguban kanila sa adlaw sa gabi eh, nagprovide siya tubig nagprovide siya pagkaon na nagulagway mga igsoon sa provision sa Ginoo di lang physical but nagulagway sa provision sa Ginoo sa spiritual nga pagpanginahanglan sa tao ang yet ang ilang kinabuhi na markahan ug na characterize sa pagbagulbol ngadto sa Dios mga igsoon dili unta kini inani ang kinabuhi sa mga Kristohanon taliwala nga ang kinabuhi sa Kristohanon na puno sa pagsulay na puno sa mga kasakit na puno sa mga sakripisyo Kaya bisa na nga itong pagkinabuhi, sa pulong sa Dios sa pagkamatarong sakripisyo ka na kay nagpuyo pa kita sa lawas mga igsuon nga kurap nga ang gugma o ang inclination sa atong koglin, mao lamang ang pagpakasala ang Christian life dili sayon kana nga kinabuhi mga igsuon bat unta taliwala ni anak, klase nga kinabuhi mahimong ta kitang malipayon mo pasalamaton no may nampuon ngadto sa Dios mga Ikson. That's why, kita nga undeservedly and in countless blessings, our lives should be marked with thankfulness and prayer. Na sa atong text, mga higsoon, obvious kayo atong i-consider ang dua ka obvious kay nga butang ang gitawag og pagpasalamat ni Paul og iyang pagampo mga Ikson. Let us consider Paul's thankfulness for the Ephesians faith and love. And then, Paul's prayer for the Ephesians to know God more, mga Ikson. So, first is, ang thankfulness ni Paul niya siya for this reason, because I have heard of your faith in the Lord Jesus Christ and your love toward all the saints. I do not cease to give thanks for you. Now, the reason din niya sa thankfulness ni Paul sa Ephesians is, ang ilang faith in the Lord Jesus Christ and their love toward all the saints, mga Ikson. Now, remember, nga si Pablo, siya ang nagtanong aning, Ecclesia at short sa Ephesus mga ison mabasa na sa Acts chapter 15 or 19 um, therefore mga ison um, Dili first time nga nakadungog si Paul sa iyahang uh, sa ilaha nga pagtuo mga ison. And that uh, certainly uh, si Paul was uh, certainly been well informed sa ilang faith because or rather through Timothy because si Timothy man ang gibilin ni Paul dito nga magpastor sa church sa Ephesus. Now the church in Ephesus certainly was not a perfect church. Okay, wala mga perfectures until today. Uh, they had their own share of trouble sa ilang faith mga ison. And for 40 years, na ang milabay, Four years had now lapsed since Paul carried on his labors in Ephesus. Thus, upon hearing after 40 years, or certainly na isay mga report nga na sa ila, but si Paul, after hearing sa ilang faith for 40 years mga ison, ani nga time sa yung pag respond pag-sulat sa letter, Paul was thankful. Paul was thankful, mga ison imagine sa mga giagian sa church sa Ephesus mga ison imagine sa uh, ilang ipang agian ng mga persecutions false teachings nga naadto that's why nat say mga instruction kan Timothy on how he uh, is to uh, gitawag ug conduct or manage that church nga gibilin sa or gisalig nga to sa Ginoo sa ilaha mga ison imagine nga daghan nga mga kasakit daghan nga mapagsulay nga giagian sa church sa Ephesus nga nagdagan ang mga katuigan mga ison and then sa aning panahon na they are still in faith in Christ. Now, we know nga daghan mga Kristohanon atong nakuyog kaniyado that they profess faith in the Lord Jesus Christ, but at time, as time mga isun runs, di ba? Dili uh, uh, na nato sila makita sa pagpangalagad sa Gino. Nangawala sila. In fact, ang uban makita na nga namalik sila sa kalibutan. Nawala yun ang ilang pagtuo diha kang ginong Heso Kristo, mga isun. And yet, si Paul, after four years, And knowing the trouble sa church sa Ephesus, nakaplagan gyapon sila nga naa nagatuo kang Ginoong Kristo mga ison. In fact, si Paul nalipay kayo siya sa pagkakaplag niya ani, nahimo siyang mapasalamaton tungod kay sa kadugayon sa ilang pagpangalagad sa Ginoo o sa kadaghan sa kasakit nga ilang giagian, nagpabilin sila sa pagtuo kang Ginoong Kristo. In fact, ang ilang pagtuo ni bunga sa paghigugma ngadto sa tanan nga katawhan sa Ginoo which is in fact a proof sa ilang true faith and genuine faith in the Lord Jesus Christ mga igsoon Nalipay si Pablo nga iya kini nakaplagan ang ilang pagtuo taliwala sa kalisdanan og didagan ang panahon mga igsoon og in fact nalipay siya nga iya kini nakaplagan nga namunga og nahimong na siguro siya nga nakabaton gyud ay sila og tinuod nga pagtuo tungod kay kang Pablo ug ibisan kita karon atong isipon nga ang pagtuo nato ang Ginoong Kristo is a very precious thing that we are supposed to be thankful for mga igsoon like Peter or like Peter si Paul Uh, to Paul, faith is precious or more precious than gold, matod pa ni Peter sa iyang letter mga ison. Again, a thing to be thankful for. Paul here is so confident of the genuineness of their faith in Christ, sumala sa akong gigayon, because ang ilang faith in Christ was evidenced by the love, ang ilang love toward all the saints. Faith in Christ if it be genuine, will 100% produce fruit of righteousness. Here, it is the fruit of love to all the saints, mga iso. Now, we know that this kind of love, kung naman tayo gugma sa atong isig especially to the household of faith, mga iso, Now, we know that this kind of love is not inherent sa ito, mga ison, but the love that is from the Spirit of God, abiding in us. Kaya nga ano naman, we know, nga kita, mga ison, as fallen creatures, as sinful as we are, mga ison, living in this sinful flesh, ang atong kahigog ato ato ragyong mga kaglingon. Therefore, si Pablo, mga ison, was thankful to God, mga ison. It is to God that he was thankful sa faith nila kang Christ ug love nila toward the saints. Why? Why is Paul so thankful to God, mga ison? Because, again, kaning gitawag nga pagtuo nga tinuod nga Ginoong Kristo mubunga kini siya sa fruit of righteousness in this matter love for the saints kini klasing nga pagtuo gasa sa Dios ngadto sa iyang matatawan and therefore kung naamang kay pagtuo ni Ginoong Kristo kani sa pagbuhat sa maayo ilabi na sa paghigugma sa katawhan sa Dios you ought to be thankful to God kay kana klasing nga pagtuo gikan ka na sa Dios mga iksuon. Na notice din ni mga iksuon nga ang pagtuo rather ang pagpasalamat ni Pablo ni ining pagtuo ngaya nakaplagan na nga naaragyapon sa mga katauhan, sa Ephesians mga iksuon sa church sa Ephesus taliwala sa kalisdanan nga ilang giagian pagsulay ilang giagian. In fact ni resulta gani kini sa pagigugma in fact ngadto sa katawhan sa Ginoo mga iksuon ang pagdaig ni Paul ningon sa dini ni, uh, verse 16 I do not cease to give thanks for you. Kasi wala siya muhunong sa pagpasalamat ang iyang pagpasalamat sa Ginoo mga isun na himo kining tungod kay lagi ang pagtuo gayang nakaplagan gihapon nga na, sa katawhan sa Dios nga gikan sa Dios usa ka nga importante kaayo sa kinabuhi nato as Kristohanon mga ison. Naa may lagi butang nga dili gusto ni Paul nga atong hunungon mo ang pagpasalamat mga iso. The question is, are we thankful to God sa atong faith ni Christ? Or na ba kay faith ni Christ? If you have faith in Christ, dapat kang mahimong mapasalamaton kaya ka na, nga pagtuo tuo kang ginawa ni Kristo, Gikan ka na sa Dios Gasa ka na sa Dios Sumala sa Giyo ni Paul sa Ephesians 2, verse 8. For by grace you have been saved through faith and this is not your own doing. It is the gift of God. And again, we know nga na atay true nga faith because mo resulta kini sa paghimo nato sa mga butang nga matarong at sa gino, ilabi na sa paghigugma sa atong isig kay ngon. Na si Paul, nagpasalamat siya, nga nakaplagan niya iyang pag, pagtuo, nga ton, ang mga pagtuo, ang pagtuo, diya, yapon sa katawan sa Dios pag nalipay siya ni ini tungod kay namunga kini, especially sa bunga sa paghigugma sa isig kay ngon. In fact, the fruit of the Spirit is love begins with love. joy peace and so on. Isi kung namay bunga makita, ng atong makita kay ilhanan sa tinuod tang pagtuo ang pagigugmata sa atong isigkaingon. Dagan balik ta sa pangutana, mapasalamaton ba sa Dios sa imong pagtuo? Mapasalamaton ba sa Dios kung magtan sa iglesia ni Kristo nani sa atong dapit sa mustard seed nga na, ang pagtuo sa matag kaigsunan, mapasalamaton ba kaniya? Mapasalamaton ba ka sa Dios? Thankful ba ka sa Dios? Kung magtanaw ka ng imong mga anak sa kadigyot nila o sa kagagmay pa nila sa kag ilang edad, uh, samtang nagatudlo ka sa pulong sa Dios, imong mas sense nga na sila ipagtuni mo sa Kristo. Mapasalamaton ba ka niya na? magtanaw ka sa ilang pagtuo, mapasalamaton ba ka sa pagtuo sa imong kapikas? Are we thankful sa atong faith in Christ? We must be thankful, brothers and sisters, of faith ni Christ. Sa atong faith ni Christ. Because without faith, it is impossible to please God. And without faith in the Lord Jesus Christ, wala tayong madaw-dawgikan sa Diyos. Ma wala Walay salvation. No nothing that we will receive from God apart from our faith in the Lord Jesus Christ. Are you thankful sa imong faith? And the faith of others? And the faith of the church? And then, thankful ba ka sa Dios na, na klase nga pagto, gapamunga pamunga o pagkamatarong. Na resulta sa pagkinigugmain nato sa sulod. Are you thankful nga na naang love sa one another sa Iglesia? Think sa church, mga Iksoon, na kung nalantay pagto ni Ginong Iso Kristo, nga wala niya mga butang sa ito. Ah. Wala ang pagigugma sa matagusa. Una-una daw kung sa klase ang Iglesia, may tabo mga Iksoon kung wala niya mga butang. That's why si Pablo na himo siya. Ah, I believe si Pablo daghan iyang nakita ng mga bunga sa pagsalig o sa pagtuon nila kang ginungi sa so so Ni bunga kini o daghan ng mga bunga sa pagkamatarong. Mm -hmm. Dili po kumuingon nga si Pablo wa na himo mapasalamatan ato ng mga butang but gi-highlight ni Paul ang bunga sa paghigugma sa matag-usa mga isuon as ebidensya sa tinuod nga pagtuo na ilang nabatungan. Let us be thankful to the Lord sa atong faith and the faith right. Salamat sa Ginoo dinhi sa seed nga natay pagtuog pagsalig sa Ginoo natay faith ni Christ. And then nahimutang nagkahinigugmaay sa isa't isa. Unta kanang atong pagmatikod sa atong pagtuo sa matag usa nga mahimutang thankful sa faith nato kang Ginoo ni Kristo nga nibunga sa atong pagigugma sa matag usa mga igsoon unta matud kana nato sa dugang pang mga pag sa Dios nga ang Diyos magapanalangin sa atong pagtuo, magalig-on sa atong pagtuo, o magalig sa atong pagigugma sa matag-usa. So dinhi si Pablo, una, nahimus siyang mapasalamaton sa Dios mga ikon tungod kay nakaplagan gihapon niya ang pinakaimportante nga butang na naa sa mga sir sa Ephesus, ang pagtuo kang ginong Iso Kristo, o ang pagigugma sa matag-usa. Again, akong balikon, mga ekson, akong encourage ang Eklesya, Let us be thankful to the Lord for our faith in Christ. And let us be thankful to the Lord sa atong pakigugma sa matagusa, mga isan, we may grow an area. Pag again ka na nga tong Unta magatud sa atong pagka may nampuon, mga isan. This leads us to the second point to, which is the prayer of Paul, let us consider his prayer my son is prayer God to say Ephesus or Ephesians uh, that they may know God more din mga iso, ang pulong Sagino, verse 15 again to 16 and for this reason I, uh, for this reason, because I have heard of your faith in the Lord Jesus and your love toward all the saints says of verse 16, I do not cease to give thanks for you din siya remembering you in my prayers. Now, what is sports prayer here mga ison verse 17 tells us that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you the spirit of wisdom and of revelation in the knowledge of God. That statement simply mga ison means may kanang may give you the spirit of wisdom and of revelation in the knowledge of Him. That is the knowledge of God simply means that they may continue to grow more and more in the clear knowledge of God whom Paul calls here the God of, or rather the Father of Glory. At is the Father of Glory describes God as the source of all, uh, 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 from all whom all this divine splendor and divine blessings nagyatag sa ginoo sa mga iso, that God is the God of Glory, that He is the source uh, from whom all divine splendor and perfection proceeds, even in their manifestation, mga iso, and to whom all these things belong, si uh, Paul has just earlier in chapter 1 aning a chapter earlier sa chapter 1 mga ekson gipakita ni Paul ang magnificent attributes sa Ginoo mga eksuon nga na og ayo niya sa work of election predestination redemption and even God accepting us in the Lord Jesus Christ ipakita na na ni Paul iya nang gi ng Ephesians and even us sa work sa Amahan from electing us predestinating us to become his children and redeeming us in Christ and accepting him in the Lord Jesus Christ and yet here si Paul prays prays for them that they will continue to know God more you see Si William Hendrickson matod pa niya nagsulat siya that Paul is asking the Ephesians is asking that the Ephesians be given deeper penetration into the meaning of the gospel and a clearer insight into the will of God for their lives enabling them as they have this clearer understanding of God and God's work of redemption sa tuwa will enable enabling us at all times to use the best means for attainment of the higher goal namely to glorify the triune God as we come to know god and who he is and his work of redemption gani kanato mga igsoon samtang masabta ato ayo, mu ug tag ayo aning understanding mga igsuon and using this understanding mga igsuon gamito nato ni as means to attain mga igsuon uh, kaning higher goal which is sa pag glorify sa Gino. That is, when we come to understand who God is, yung works sa ato ang mga ison, magtukmud ni nato, magamit nato ni as a means to live a life that is in a worthy before God and to live a life that is for the glory of the triune God, mga ison. That's why importante kayo that we come to know God more. So, post-prayer din ni mga ison sa Ephesians is to know God more. Taliwala nga gisulti na niya ang buhat sa Amahan sa anak o spirito diha sa atong kaluwasan mga ison and yet he continues to pray that the Ephesians and all of us will continue to know God more that is tingo sa dinhi the God of our Lord Jesus Christ the Father of glory mga ison how glorious is the father's work of redemption through his son Jesus Christ dot Paul praise He that the Ephesians and all of us will continue to, uh, that believe in the Lord Jesus Christ will continue to know God more, mga yusun. Verse 18, niyon siya, having the eyes of your hearts enlightened that you may know. The word know sa Greek means to get knowledge, that is to understand, to perceive. It has to do with the mind, it has to do with the understanding, your thoughts, that is, you know God, is a nanay, nanay, say, kalambigitan sa pagsabot, that... ugmayo sa pagsabot og sakto sa mga butang nga gipadayag sa Dios diha siya mga pulong nga aron ato siyang mailhan og maayo mga ison that is the word know there that is to get knowledge to understand God uh, truly as he revealed himself sa iyang word now the word know also means to see But is kind expression nato when we come to understand something after sa tanan, taas na explanation, and then makasabot may now I see, I see. That is the meaning of the word know also there. That is to see, mga Ikson. That's why si Paul uh, speaks here, uh, mga Ikson, sa so verse 18, Having the eyes of your hearts enlightened that you may know, that is, that you may see, that you may see who God is, mga Ikson. Having the eyes of your hearts, in fact, the heart there, is a Greek, mga Ikson, means the mind. It is the mind as the faculty of understanding. It is the thought, mga ison. Thus, ang King James Version, gi-render niya lang a verse, the eyes of your understanding. That is the eyes of your heart. The heart there is the understanding. So, makita ni Paul din ang prayer niya sa katauhan sa ginoo, mga ison, nga ilang masabtan o ayok kung kinsa ang Dios mga So, having the eyes of your understanding being enlightened, that you may know, that you may see God. Paul is praying, having the eyes of your understanding enlightened, mailumin unta ang imong understanding, mahayagan unta, malandagan unta ang imong hunahuna, naroon imong makita asin makita o mailhan ni mo ang Diyos, mga ison, as opposed to when we were unbelievers that our minds and understanding were like the Gentiles were darkened, mga ison, as Paul reminds the Ephesians in Ephesians chapter 4, verse 18. Ngayon siya, they were darkened in their understanding. Kanang, kaning kaning understanding din sa verse 18 sa chapter 4 is the heart, kanang heart diya sa verse 18 nato See, verse 18 sa chapter 4, they, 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 are darkened in their heart, in their, in their understanding. And that's a verse 18, na ingon si Paul, mga isol, having the eyes of your heart that is understanding. So, ningon siya kani kaniadto, ang atong mga kaugalingon, ang atong understanding, mga isol, were darkened, alienated from the life of God because of the ignorance that is in them due to their hardness of heart. They refuse to listen to the word of God, mga ison. That's why nagpabilin sila sa ilang ika-ignoranti diha sa Dios sa mga butang nagidayag sa Dios sa yung pulong nga nagmambigit sa atong kaluwasan, mga ison. So makita nato din eh. nga na ang need kanato mga ison to continue to grow in knowing God. Dili tapuy di mo ingon nga nakailan nata sa Dios. Pero gan, mga tao nga mo-isila nakaila sila sa Dios pero kung imon tan-aw ang ilang pag ila sa Dios stop how mabaw para gyud kaayo sa tanang. Na Makita nimo again sa verse sa chapter 1 mga igsoon nga si Paul iyang gidayag mga igsuon ang profound nga work sa Ginoo sa atong redemption. In fact, gipakita ni Paul that before the foundation of the world we were chosen by God. He predestined, laglum na kayo na sa ng nga mga butang, nagibuhas sa Dios sa katawan sa Dios sa na kinanglan natong mabalaan. And yet, at this point sa so iyong letter, nag-ampo, gihapon si Paul, kung naman siya pag-ampo, nga mag-grow, gihapon ta more sa atong ila sa Dios Nga dili yung tatamahin mong matagbaw sa ato orang nabalaan nga sa Dios That we may grow in our capacity in our understanding of who God is, mga ikson. Muna yung prayer ni Paul, dini mga ikson. It Itaniyado, darkening atong understanding, ignorantitas sa Dios because we do not hear the word of God now. Natadinit sa reform, gitu, luanta sa pulong sa Dios. Natay mga dok, natay doctrinal class, mga ison nga no, masabtan gid natuk pagayu. Unsa gyud ang Ginoo? Unsa yang trabaho, yang works, sa pagluwas kanato? on how we are to respond in faith? Also sa yang mga pulong, kailangan nato ng baluon mga isuon. Inahanglantang, mugro. So, manotis niyo mo din ang prayer ni Paul ng atong understanding, magsugod sa atong understanding. Kaya namin mga tao ang ilang, ang ilang, uh, burang bitawag, burang nagsugod sila sa kasing-kasing ba? Uh, nahigugma sila pag-ayo sa Dios mga isuon, nga ang ilang heart was moved to love God and yet ang ilang understanding isayop ang ilang understanding sa Ginoo Di diba? Kung naamay atong, kung atong kasing-kasing ma-movement sa pag-respond in obedience to God and our love for God, mga iso, it should come first from our understanding that we know God, that's why we love God. Magagikangid siya dapat sa atong understanding. That's why ang prayer, rather ang encouragement ni Paul sa Romans chapter 12, di diba? That we may be conformed, not sa world, but sa kang Christ, matransform ta by the renewing of our minds, mga iso. You see, our minds are renewed when we come to understand the word of God. As it is preached, as it is taught, mga prayer ni Paul dini mga so that we may grow in the knowledge of God. There are three things mga that uh, that the Ephesians and all of us must know more concerning God. So that na itulog gihatag ni Paul dini. Basically, ang am prayer gud is that we must continue to grow in the knowledge of god as paul also encourages the elect they may grow in grace and the knowledge of our lord and jesus christ so there are three things that paul uh, prays for the ephesians and all of us that we must that we must know more that is that we may understand and that we may realize fully and clearly first that we may know the hope of god's calling Second, that we may know the riches of His in God's inheritance. And then, lastly, yung ipakita ni Paul din yung iyang concern ani mga ison is that we may know the greatness of God's power that is to us and to Christ, mga ison. So first is that ang giyampo ni Paul that they may grow more in God, in the knowledge of God, especially kani that we may know the hope of God's calling, mga ison. Verse 18, yung siya Having the eyes of your hearts enlightened, that is, that you may know what is the hope to which He has called you. That is, that God calls you, my son. So, what Paul is saying here is that we need to grow in our understanding of the hope to which He has called us. A lot of Christians, my son, do not realize how glorious and how blessed the hope to which God has called us. The question is, what is the hope to which He has called us. What is the hope to which God has called us? Ephesians chapter 2 verse 12 to 13 ningon si Paul, remember that you were at that time kani adto ningon siya separated from Christ, alienated from the commonwealth of Israel and strangers to the covenants of promise having no hope ningon siya and without God in the world but ningon din siya now in Christ Jesus you who were far off having no hope without God in the world have been brought near by the blood of Jesus Christ that is brought near to God That is, murata ka ni og mga kriminal, mga isun nga nasa death row, condemned because guilty ta sa itong rebellion against God. And that situation, kani adto sa atong sitwasyon, samtang wala patakang Christ, mga ison. We have no hope. Therefore, this hope to which God has called us is our reconciliation to Him. This is the hope that God has called us. Reconciliation to Him or our salvation from His wrath. Tungod kay lagi kani adto apart from Christ, we were separated from Christ, we have no hope. As we were separated from Christ, kaya to because of our sin, we were separated from God, hopeless, without God in the world. But now in the Lord Jesus Christ, because of His sacrifice, atong sin, and because of His blood, we were brought near. In other words, because of Christ, nanatay hope of salvation. Nanatay hope of salvation from the wrath of God. Nanatay hope of reconciliation, ngadto sa Dios Kaniad to wala tay Dios, wala ta nabulag ta sa Dios. Karon kang Christ mga ison na si uli na ta ngadto sa Dios. Our only hope of reconciliation sa Ginoo. Forgiveness of our sins. Salvation from the wrath of God is Christ mga ison. For only in Christ and through his blood are we reconciled to God for the blood of Christ cleanses us from all our sins and thus in him we were brought near to God in him we were reconciled ngadto sa Dios The word hope here means favorable and confident expectation in contrast mga igsuon sa evil hope sa mga tao nga wala diya sa Dios evil hope ang ma-expect sa mga tao nga walay hope diha kang ginoong Heso Kristo mga ison. Now in the Christian sense, the word hope again means joyful and confident expectation of eternal salvation. That is the hope that God calls us mga ison. Natay expectation kay hope man future man mga ison. So when we say expectation, it simply means unseen and future things ning atong ginapamot now we know sa atong uh, mga studies mga ison, ganun ito makadungog anang already not yet sa atong salvation you see na i already not yet sa atong salvation although we are saved now but the ultimate experience sa atong salvation atong may experience dito sa future my son that's why we continue to hope anang hope sa ginoo sa atoa which is the salvation of ourselves, selves mga isad. Si Paul sa Romans chapter 8 verse 24 25 niyon siya, for this for in this niyon siya, for in this hope we were saved niyon siya. Now hope that is seen is not hope, for who hope for what he has seen? In Genesis of verse 25, but if we hope for what we do not see, we wait for it patiently. You see, this hope to which God has called us is not a future. That's why na tay hope mga ison. That's why na uh expectation, joyful expectation, mga ison. Positive ang atong expectation aning a hope mga ison because again, ang atong gitawag na ultimate experience sa atong salvation is to us a future mga ison. That's why si Paul dini gin -courage na niya, mga ison to wait patiently. Aning a hope. to wait patiently ani nga hope mga igsuon and then ang writer sa Hebrews as well sa Hebrews chapter 6 verse 12 also encourage us strongly to hold fast to the hope before us set before us this hope again is the hope of our salvation we are to hold fast We are to wait patiently ani nga hope mga isa, mga ison taliwala nga usay ang atong kahimtang muragwa na paglaom sa bisag unsa nga butang batang ang atong paglaom sa atong kaluwasan nga gisaad sa Dios mga ison is 100% certain That's why ang writer sa Hebrews sa chapter 10 verse 23 niyon siya Let us hold fast the confession of our hope without wavering why for he who promised is faithful This hope is objective, didn't it is subjective. It does not depends atong faithfulness which is subjective, but depends on the faithfulness of God which is objective. This means that this hope is not uncertain. Dili ni hope mga ison, nga na masintang, nga matinuod unta crossing our fingers mga ison, nga unta mahitabo unta mga ison, absolutely not this hope of eternal salvation is 100% sure because God who called us and God who called us in the Lord Jesus Christ is faithful to his promise of salvation in Christ Jesus my son now if you are in Christ you have a 100% sure hope of eternal salvation. Kung wala pa may 100% sa imong hope, mga ison, pray to God. Kung naman kay iampo sa ginoo sa imong mga anak, iyan nimo ni sa iklesya, mga ison, is that we may know more the hope to which God has called us. The hope of our salvation. Sige lang nga kung magtanaw ka dinis kalibutan, mga ison, daghan kay butang sa kalibutan, nga muragwatay paglaom. Di ba? Murag, wala tayo paglaom nga. Uh, Wag magigit paglaom daan siguro nga makabansyon. Wag wow. siguro kay paglaom nga uh, muasinso. Siguro, wakay kay paglaom um, nga uh, maminyo. Sige na lang, biyaan na naman tanan. Even ang kaminyon, biyaan ra man na din dinis kalibutan. Si Jesus na siya nga, oh, wano may minyo dito sa langit. Biyaan ta ang tanan, mga ison, But ang importante yung ta, nga imong masabtan og ayo. That you may grow in this understanding and that you may be thankful sa Gino and pray more that you will understand the hope to which God has called you is untang hope of eternal life. Pagitawag ni Paul sa Titus chapter 1 verse 2, chapter 3 verse 7, mga isuon nga hope of eternal life. Sa Titus chapter 2 verse 13, gitawag ni Paul og our blessed hope. And then sa Colossians chapter 1:23 gitawag ni Paul kaning hope to which we are called is the hope of the gospel which is the salvation of our soul. The question is, have you realize how glorious and blessed the hope to which God has called you in Christ? Imo ba nang na-realize? Imo ba nang natugad o maayo o unsa ka-glorious, o unsa ka-blessed ka na kaklase na hope? That is the hope of your salvation na gitawag ka sa Dios diha kang ginoong Isokristo, mga isan. Pray pray that having the eyes of your hearts enlightened, that you may know what is the hope to which God has called you. Namang kay isiguro sa imo mga anak ng mga paglaong ng ilang lantawon ng tuunya sa unahan is ng paglaom sa kaluwasan diha kang ginoong Hesus Kristo mga isang The second thing Paul prays for here that we must know that is that we may understand and realize fully and clearly is that we may know the riches of God's inheritance. Is it having the eyes of your hearts enlightened that you may know what is the hope to which he has called you what are the riches of his glorious inheritance in the saints? Paul has already made reference to first to the fact that we were predestined to adoption as sons in chapter 1 verse 5. He also made a reference to the fact that we have obtained an inheritance in verse 11 sa chapter 1. Also to the fact that the Holy Spirit has or was given as a guarantee of our inheritance until we acquire possession of it sa so verse 14 sa chapter 1. But here Paul still prays to the Father that we may understand or fully realize how rich and how glorious this inheritance that God has for the saints. You see? Riches means abundance, fullness. Glorious means that this abundant inheritance that God has for us is not earthly, dili passing, dili corrupt, but is heavenly and eternal. These blessings are called inheritance because they are gift of God's grace. And according to Hendrickson, matod niya, in siya, once received, will never be taken away again. That is, this inheritance glorious and the rich inheritance na gihatag sa ginosatwa, we will enjoy forever. Notice here, nga si Paul din glorious inheritance in the saints. Na dinis, kalibutan, pagkain kayo mag-away, magpatay sa ilang mga inheritance kay ang uban makadawat, ang uban dili, ang uban kulang, ang uban dili gid patas. Napatay murag atong nabatasan dili nga ang kamanghuran may mudawat sa balay unsa man diha murag nakapabor gyud. Unang mag-away ang mga igsuon tungod sa inheritance nga dili patas mga ison kaya human nato madawat ang atong inheritance kanya-kanya tag enjoy, bahala kada da nay imo nay ako murag tag prodigal son nga atong i-claim ang atong inheritance and then we will spend our inheritance on our own. But here, come to understand that all the saints will receive an abundant and full inheritance to be enjoyed together with the saints in glory. Kani nga inheritance, dinig ka kaingon na nga, salamat na ako sa eternity, I will live on my own, I spend all eternity on my inheritance. Akong inheritance, eternity, no. Kani nga inheritance, we will enjoy together in heaven. All the saints will receive abundant, rich, full inheritance and that they will enjoy the inheritance together in glory, mga Ikson. That's why, dinis kalibutan, gitudluan ta to share what we have to others. Muna gitudluan ta dinis kalibutan as family, as household declines to share what we have sa uban. Pagkabot dito sa langit, ang tanan imo i-enjoy na sa tanan believers, sa tanan saints na sa langit. That's why si Hendrix, eh, ni Comin siya, ni Ningun siya, What will make the inheritance so glorious, niyon siya, is exactly the fact that we will enjoy it together with all who love is appearing. We will never be empty-handed in glory, mga son First and foremost, and ultimately, we will have Christ and every benefit Christ have for us, mga ison. And then we will enjoy it together with all the saints in glory. Benefit, All the benefits, all that we will inherit in Christ, mga Ison, all that God has prepared for us in glory, mga Ison, nga describe ni Paul, mga Ison, as what no eye has seen, no ear has heard, no heart of man imagine what God has prepared for those who love Him. And then Paul caught up in the air, rather caught up in heaven, speaks of things he heard that cannot be told, which man is not permitted to utter. So Second Corinthians chapter 12, mga was giandam ang ginoos ato ang rich and glorious inheritance that all of us will receive abundantly and will enjoy together. Think about it. Pray that you may understand this riches of his glory and in his inheritance so that so that aside from you may become more thankful to God that you may not also despise such glorious inheritance by exchanging it with what is temporal. Balik ko na ko, mga isun. Nakay inheritance nga ma-receive. Pray that you will understand, that you will fully know and understand and realize how glorious, how rich, how full Kani nga inheritance nga imong madawat aron lang first dili ka mahimong mapasalamaton lang. Kay kung dili nato ni pamalandungan og sabton og ayo mga igsuon, how glorious and how rich is this inheritance that God has prepared for us. Dili ta mahimong mapasalamaton. And then kung dili ta mahimong mapasalamaton, mga igsuon dako kayo nga tendency nga i-despise nato ni nga inheritance. Kay lagi heavenly mani and then kita we are earthly ang atong gana na sa mga butang sa kalibutan. That if we do not fully understand how rich and glorious ka ning inheritance, akong balikon, mga ison, you will despise this inheritance. You will exchange this inheritance for temporal things like Esau who sold his birthright for a bowl of lentils too. Dakog nga ngay nimo ni mo ni inheritance sa mga butang sa kalibutan. Kung dili ni mo masamtan, how rich unsa ka kadato dito unsa ka kahayahay dito nga ma-enjoy nimo ning mga butanga nga gi-prepare sa Ginoo sa imo hindi nimo ni, ni masabtan ibaylo na nimo sa imong trabaho bahala diya og imong malapas ang Ginoo imong ma-despise ang kuman sa Ginoo mugin lang ka ibaylo nimo ang Ginoo sama kang isaw ibaylo nimo ang inheritance sama kang isaw Genesis 25 records for us this sad event that we may learn not to despise God's blessing. Si Isau ningon sa sa verse 32 sa 25, mga isang sa Genesis, I am about to die. What use is a birthright to me? Usay, inanak ta. Bawadan anak na trabaho. What use is my faith? Kang Christ, what use is heaven? Bailo na to. And then si Jacob ningon say I swear to me now. So he swore to him and sold his birthright to Jacob. Then Jacob gave Esau bread and lentils too. And he ate and drank and rose and went away. And then morning ging on sa Bible. Thus Esau despised his birthright. Bailon niya sa mga butang. Huwag oh, niya na-recognize. Huwag niya ma ma-realize how rich and glorious ang inheritance sa gi-prepare sa Ginoo saya which is represented by this earthly inheritance. Esau was not thankful for his birthright that he despised and sold it for a bowl of lentil stew. Pusay, ibaylo nato si Kristo sa gagmay nga mga butang dinis kalibutan. Butang nga hinungdan sa tinuod lang. Butang nga wala eternal value. Ang writer sa Hebrews sa so chapter 12, verse 17, tells us of the consequence of Isao's foolishness. In for you know that afterward, when he despised to inherit the blessing, he was rejected, for he found no chance to repent, though he sought it with tears. Morning a verse, mga Ikson, that plagued Jan Bunyan for so many years. Because to Jan Bunyan, para sa iya, nabaligyan niya si Christ. Murag na sell niya si Christ and then he was in a sense yeah, while he sold Christ, he parted ways with Christ mga ison that he, exchanged niya si Christ for worldly and earthly pleasures mga ison. And in fact, si John Bunyan sa taas ng panahon sa iyahang uh, struggle, sa iyahang sin and sa iyang faith ni Christ, kung imong tanawon ang iyang libro mga ison nga uh, kanang gisulat ni John Bunyan nga abounding grace ba diba, to the chief of sinners. Makita ni mo nga si John Bunyan na na, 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 nabunagin bunagin siya, pero kung mo tanawin, wala siya assurance sa iyang salvation. In fact, for so many years, kaning verse, the plague sa iyang huna-huna, mga ison, because at one time, gibaylunya niya si Christ sa mga kalihawan din sa kalibutan. And then, magbanda-banda niya sa iyang huna-huna, kaning verse, mga ison, wala na siya chance. Even if he sought with tears, ang iyang salvation ni Christ, mga ison, si John niya never, uh, sa taas, taas nga panahon, he never came to a point nga na comfort siya, taas nga panahon, nga struggle siya, ni. In fact, ayun siya, I was so convinced that I committed the unpardonable sin for many years. Nagunahon na siya nga condemn na gid ko tungod aning gibaylo niya si Christ mga igsoon. But brothers and sisters, that you may come to know fully and know what are the riches of the glorious inheritance in Christ. So that again para mahimo kang mapasalamaton but also dili nimo i-despise ang imo inheritance. Di ni mo ibaylo si Christ. Your eternal portion, your ultimate inheritance, dili ni mo sa ibaylo even sa tibuok kalibutan. Because what profit a man if he gains the whole world yet loses his very own soul? Now think of this. Practically, diha sa imong trabaho, asa kagibutang sa Ginoo every day. He not only called you to an eternal hope of your salvation, but He also promised a rich and glorious inheritance sa saints so that magkinabuhi ka according to the will of God. Rejecting the offer sa kalibutan sa imuha. And to rejoice and to be thankful to God saying inheritance that He has prepared for you. Di panini muga pray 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 also for the church that we may not despise this inheritance that we may not exchange Christ for earthly pleasure pray that we may know the riches of His glorious inheritance the saints and finally Paul prays that we may know the greatness of God's power you see that is toward us who believe and then to Christ who died. In just verse 18, having the eyes of your heart enlightened that you may know what is the hope to which he has called you. What are the riches of the glorious inheritance in the saints? Then verse 19, and what is the immeasurable greatness of his power toward us who believe according to the working of his great might? Notice how Paul describes God's power, immeasurable, exceeding beyond anything. mo transcend, mo surpass, mu excel on anything. He describes it as great, mga isun, greatness, immeasurable greatness of His power. Greatness, that's the word megatos. Di agi nga itong word niya, mega. God's power is mega. Then Paul uses three words here to show how this power is used. Kani three words are synonymous. First, the word energia, that working. That working, that is, that is, what is the immeasurable greatness of His Power toward us who believe according to the working of his great might. The working is energia that is activity, the manifestation of God's power. The second word is kanang ek, ek eskus, Kanang great na word ang, ang ang King James translated mighty it is because kanang word the great is mighty strength. ability, force sa power sa Ginoo. And then lastly, the word kratos, ng might diya sa itong translation. Working of His great might. Kratos means power. That is, ang King James Version nag-translate, ana, o power. That is, the strength of God, the power of God to accomplish what He promised, mga isang. That's why the King James nagrender render anak verse according to the working that is the energia of His mighty iskus and power kratos mga isun. So makita nato din eh, ni si Paul mga isuon gusto niyang masabtan nato ug ayo ang kadako sa gahom sa Dios ng gihang gamit to work mga isuon uh, diha, diha sa pagluwas ng ni kanato mga isun. Someone commented regarding ani uh, use ni Paul sa uh, three synonymous word <coughs> excuse me to speak of God's power nga gigamit to save us Matod pa niya mga ison, it is permissible to conclude that the Apostle Paul uses more than one word to indicate the fullness of God's infinite might and power that God exerted toward us who believe. In fact, the reason why we believe in Christ is because God exerted His power. Aron tanga mo ang Christ, my son. Again, the reason why we believe and are saved is because God exerted immeasurable great power in Ikenato. And this immeasurable greatness of God's power toward us who believe, according to the working of His great might, is the same power. Now think of this morning gusto ni Paul nga masabtan nimo unsa na nga gahong nga gigamit sa Dios aron ka nga mabuhi spiritually nga mutuo ni Christ ug maluwas this is the same power sa verse 23 and uh, 20 and 23 that he worked in Christ When he raised him from the dead and seated him at his right hand in the heavenly places, far above all rule and authority and power and dominion and above every name that is named, not only in this age, but also in the one to come. And he put all things under his feet and gave him as head over all things to the church, which is his body, the fullness of him who fills all in all. Other words, in other words, this exceedingly great power that God used mightily to us who believe. is the same power that God exerts in exalting Christ. That is, in Christ's resurrection, in Christ's coronation, in Christ's dominion, and in Christ's headship, mga ison. Pray that you would fully know this power that God exerted in you. Thus, you believe right now, mga ison. Now, Paul in chapter 2, mga ison, speaks of us who were dead in our trespasses and sins. By nature, we were children of wrath like the rest of mankind. Verse 4: si But God being rich in mercy because of the great love with which He loved us. Verse 5: Even when we were dead in our trespasses, made us alive together with Christ. By grace, you have been saved. And notice ang verse 6: verse, uh, verse 20. Notice ang verse 6 na gisulti ni Paul sa chapter 2, mga isod niya siya. And raised us up with Him and seated us with Him in the heavenly places in Christ Jesus is the same statement na gisulti ni Paul that the power that God exerted sa atua to raise us up in Christ and to have seated us with Christ in the heavenly places is the same power that He worked in Christ when He raised Him from the dead and seated Him at His right hand in the heavenly places. Paryas because the power that God used and exerted, this great power that He exerted to raise Christ from the dead and to subseated Christ sa iyang right hand is the same power that God exerted to raise us from spiritual death and to unite us to Christ and to have us seated with Christ in the heavenly places. Siguro, dili ka sound impressive sa imo ha, because a uh, spiritual resurrection okay, remember manisa of unlike ang Christ that he was raised from physical death siguro this may not sound very impressive as being raised from the physical death sama kang Christ but brothers and sisters i-remind taka to raise us up spiritually or from our spiritual death requires the same kind of divine power pero sige lang. during the resurrection, the general resurrection of the dead, we will at that time, certainly, makita nato ang ability sa Diyos to raise us from our tombs. But what Paul is saying, karon mga iksoon, is while we are still living in a fallen world, understand, know, kung unsa ka dako ang gahom nga sa Dios para lang ka mabuhi o para lang ka nga mutuo kang Christ. Tayang gitandi nga ang pagbanhaw ni Christ ug ang tanan nga sa Dios to exalt Christ is the same power he exerted to cause us to live and to believe in the Lord Jesus Christ. How can we not be thankful to God? for the genuine faith in Christ that we have. And the love for all the saints nga nagikan aning genuine faith na gihatag sa Ginoo sa ato ha. Gihatag sa Ginoo sa ato freely. though we don't deserve? How can we not be thankful? Siguro dili lang gid lagi ta mahimong thankful when we refuse or care not to recognize these things. That's why si Paul din eh, naingon siya, pray, pray that you may know God more. Aron, may mo kang thankful ani nga mga butang. Because the reason why we're not thankful is we don't look at it and we don't meditate on it and think about it. Kung nakadako, unsa nakaayo, unsa nakablessed, unsa nakarich, unsa nakaglorious naka ang giyatag sa Ginoo sa ato nga favor. And that unsa ta ka unworthy and undeserving ani nga mga butang. And how can we not look into the hope of God's calling, the riches of God's inheritance, and the greatness of the power of God toward us to believe and to Christ, whom He raised for our salvation, and to pray to the Father that we may have full and clear understanding of these things? How can we not? Again, balik ya punta sa butang. We refuse to think about these things. We refuse to meditate on these things. That's why we're not thankful. That's why we're not prayerful. That we grow more aning understanding, aning mga butang. The brothers and sisters, si Paul dini, makita nato yung thankfulness efficiency, Ephesians na nagled sa prayer for more. Prayer for more. Because again, the more we're thankful for God's blessings, the more we become prayerful. The more we become, or the more we come to God in prayer with thankfulness, and the cycle goes on and on. And prayerfulness and thankfulness mahimong part sa tong life as God's people who receive great blessings undeservedly, my son. Now think of. Thankfulness as we giving to God what He deserves. And think of your prayer as God giving you what you do not deserve. In thankfulness, we are only giving God what He deserves. And in our prayers, God is giving us what we do not deserve. That's why, brothers and sisters, since we are people who undeservedly received countless blessings from God, let our lives be one with thankfulness and prayer. Make it a cycle, make it a part-time prayer because God deserves all the praises, all the thanksgiving sa mga butang-atong na-enjoy in this life and life to come.